Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sari 47. Petisyon nilang suspended Mayor Mike Rama og laing 7 ka mga opisyal sa Cebu City Hall gibasura sa Court of Appeal. Gibiling danyo sa El Nino dinhi sa Pilipinas moabot na sa 9.5 billion pesos. DOST 7 miawhag sa LGU nga pahugtan pa ang monitoring sa mga pag-uwan tungod sa La Nina. Lalaking nagduwa og kinatawo sud sa mall gipangita na sa Cebu City PNP. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Sari 47. Ug karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, Court of Appeals mibasura sa giduso nga petisyon nila ni suspended Mayor Michael Rama ug laing 7 pa ka mga opisyal sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Matod sa resolusyon, way basihanan ang maong petisyon aron dili ipadayon ang ilang suspensyon. Ang kasayuran ihatod ni Sherisa Mayoy. Gibasura sa Court of Appeals ang giduso nga petisyon na nilang suspended Cebu City Mayor Michael Rama ug laing 7 ka opisyales sa gobyerno nga gisuspenso sa ombudsman. Miluwat og desisyon si Attorney Rosario Rhea May Binala, ang Executive Clerk of Court, nga pinitsahan ni atong Mayo 17, 2024. Kinitungod kay walay igong basihanan o merito ang petisyon nga giduso sa habig nilang Rama sa pagdili pagdayon sa pagsuspenso kanila. Kinumduman nga natong Mayo 2, personal nga giserve ni Department of Interior and Local Government Regional 7 Director Leocadio Trovella ang suspension order nilang Rama. Kiniuman nga wala pa kasweldohi og napulo ka buwan ang upat ka empleyado og pagpare-assign niini sa laing unit. Sa pagkakaroon suspendido og 6 ka buwan silang Rama, uban silang City Administrator Attorney Colin Rosel, Dr. Maria Teresa Rosel ug uban pang department heads sa City Assessor's Office. Sherisa Mayoy, CCTN News. Nalakip sa usa sa top representative sa Central Visayas si Lapu-Lapu City Lone District Representative Cindy King Chan. Base sa Boses ng Bayan survey sa RP Mission, anasay kaupat nga pwesto si Chan nga adunay 89.9% rating sa unang quarter ning tuiga. Nahimong numero 1 si Congressman Juke Frasco nga adunay 90.5% rating o gisundan kini nilang Congressman Pablo John Garcia ug Mandawi Congresswoman Lollipop Uwano Dizon. Samtang nagsunod ni Chan mao si Congresswoman Rhea Gulias, Congresswoman Daphne Lagon ug Congressman Edu Rama Jr. Nagpadayon ang declogging o man desilting operations sa mga manhole sa Mandawi City isip pagpangandam sa La Nina. Kaganinang buntag ang mga manhole buyon sa A.S. Cortez Avenue dool sa USCLM campus ang gilimpyuhan. Kuyog sa City Engineering Office ang mga personnel sa Department of Public Works and Highways sa 6th District Office. Sunod nilang limpyuhan ang drainage system sa Lupis Haina Street sa Barangay Tipulo. Gisiguro sa syudad nga mabahaon nga mga lugar nga moabot na sa 2,000 ka mga linear meters nga drainage line ang ilang nadiklag sukad ni adtong Enero. But as mentioned all year round ang amo ang declogging activity ang ato ang gamit sa to ang vacuum trucks. Wala tay pili
uwan or init all year round. So karon man mo nakabantay but actually mo to amo ang Mukabat ngadto sa 9.5 billion pesos ang gibiling danyos tungod sa epekto sa El Nino phenomenon sa Pilipinas. Matod sa Department of Agriculture, anaa sa 4.6 billion pesos ang damages sa mga kahumayan, samtang 3.1 billion pesos usab sa kamaisan. Apektado ang 175,000 ka mga mag-uuma ug 164,000 ka hektaryang lunang pang-uma tungod sa grabing kainit sa panahon. Apanakita ni DA spokesperson Arnel de Mesa nga mas ubos ang maong ihap gikan sa ilang gipanagna. Maong gilauman sa ahensya nga dili na mosamot pa ang pagkaguba sa mga yutang pang-uma karon nga nagdanga-danga na ang hulga sa La Nina. Gobernador Gwendolyn Garcia niauhag sa mga mag-uuma sa lungsod sa Pilar nga mananom og mais. Alang kini sa gipatuman nga Sugbo Maisan program, din adunay mga buyers nga interesadong mamalit sa mga yellow corn. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Giagdi ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga mag-uuma sa lungsod sa Pilar, Isla sa Camotes nga mananom og yellow corn ubos sa programang Sugbo Maisan. Niadtong Martes hapon, nakigsabot ang mga opisyal sa Kapitolyo ngadto sa 400 ka mga tag-iya og luna sa mga lungsod ug gitanyagan usab sila sa mga proyekto. Ubos sa Sugbo Maisan, mahimong paimuslan sa mga interesadong benepisyaryo ang pautang sa mga bank partners sa barato lang nga interes. Ipaagi hinon sa Enhanced Countryside Development kun ECD program ang daling pagproseso sa maong pautang ngadto sa mga mag-uuma aron hayan mapahimuslan na. Tuod kay hauman ang yuta sa Pilar sa pagpananom og mais, anda mismo nga moabag ang Kapitolyo aron mabaligya ang inani ngadto sa mga piniling buyers. Kani mas klaro ni nga moangat gyud mo. Kay kung maningkamot lang dako ang mabalik. Dako gyud. Ang puhunan na purting mubua ang interes. Napag zero ang interes. Di pa yun mo mubayad ayon. Nakita usab dilang Garcia og Provincial Agriculture Office nga haom ang pagpananom og mais sa mga yuta tungod kay gamay lang nga tubig ang gikinahanglan gikan sa irigasyon. Maong pinaagi sa Sugbo Maisan, laumang makahatag ang mga kamaisan og hangtod 426,000 metric tons nga ani matag tuig nga mo'y gipangayo karong demand. Aron di maalkanse ang mga beneficiaries, ipaubos sa insurance premium ang mga tamnanan, pinaagi sa Philippine Crop Insurance Corporation kon PCIC. Ako pong hagit ninyo, lihok mo, paningkamot gud mo. Ha? Paningkamot mo kay aron di masuko si mayor ninyo nga anha ninyo ibuwad sa bag-o na tungdan nga circumferential road, butangan tagyod mo og dryer din he. Una nang gilusad ang Sugbo Maisan natong 2022 sa dihang kikinahanglang hulipan og kamaisan ang kaniadtong katubhan sa lungsod sa Medellin. Gian Navarro, CCTN News. Commission on Elections miauhag sa Kongreso nga pahugtan pa ang social media sa mga mokandidato sa sunod nga eleksyon. Pinagi kini sa pagduso ug balaodnon aron makontrolar. Ang kasayuran hatod pagbalik ni Gian Navarro. Giawhag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang Kongreso nga moduso og balaodnon aron bantayan ug pahugdan ang social media sa mga kandidato sa umaabot nga eleksyon. Mato di Garcia nga nito mao pag-ayo ang misinformation ug disinformation nga nakaapekto sa paghukom sa katawhan kung unsa man ang ilang nakita online, ilabi na kung nagagikan pa sa kandidato. Sumapa niya nga nakig-alayon ang COMELEC ngadto sa mga social media administrators aron tangtangon ang usa ka post apan matuman kini human lang sa pipila ka buwan. Maong kinahanglang pahugdan sa COMELEC ang social media sa mga kandidato diin mahimo kining mapahimuslan panahon sa kampanya. Ubos sa kasamtangang Fair Elections Act, gipahugdan lang ang kampanya sa mga kandidato
gikan sa advertisement sa TV ug radyo. Ingon man mga posters ug tarpaulin sa gawas. Anaara hangtod sa 180 minutes ang kampanya matag kandidato sa radyo ug 120 minutes usab sa telebisyon. Samtang kutob lang sa 2 feet by 3 feet ang gidak-on sa posters nga ipapilit sa gawas. Karong matak-ang na ang kawa sa politika, karong umabot nga eleksyon 2025. May painomdom si Garcia sa mga kandidato nga ang pagdagan alang sa posisyon usa lang ka pribilehiyo ug dili katungod. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, DOST-7 miawag sa LGU nga pahugtan pa ang monitoring sa mga pag-uwan dala sa La Nina. Kanaguban pa mga balita sa pagbalik sa Zaire 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! And for the signal of your cable TV, so fast and straight, the transmission to your home. Cine Cebu offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Cine Cebu for your internet connection and for the signal of your cable TV, so fast and straight, the transmission to your home. Cine Cebu offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Be equipped, be empowered, and be informed. Charis Philippines. 2 national events will be held in Cebu City this year. First is the Charis National Leaders Conference, a gathering of spiritual directors, diocesan coordinators, and all leaders of charismatic communities on July 27 and 28, 2024 at the IEC Convention Center. For this first ever gathering of Charis Philippines leaders, Moses Catan and June Cruz will be joined by renowned Charis international speakers Shane Bennett and Cyril John. The event will be hosted by Couples for Christ in Cebu with the theme, You Will Be My Witnesses, Acts chapter 1, verse 8. Registration is now open for the July 27 and 28 Leaders Conference.
Come October 4, 5, and 6, another gathering will be held in Cebu City, the first National Charis Conference, which is open to all charismatic communities, realities, and expressions. Hosted by the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, the event will have interesting workshops and topics to help us grow in our various charismatic gifts and charisms. Watch out for more details about this event from our host BCBP in the coming days. Meantime, let's be ready to join these gatherings and pray for the outpouring of the current of grace in the Philippines. Balik sa ato mga balita, Department of Science and Technology 7 miauhag sa mga LGU nga pahugtan ang monitoring sa mga pag-uwan da sa La Nina. Pinasubay kini sa pagsiguro nga dili maapektuhan ang supply sa pagkaon tungod niini. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Karong magsugod ang transition gikan sa ting-init ngadto na sa ting-uwan. Nakita sa Department of Science and Technology 7 ang kamenungdanon sa subsub karon nga monitoring. Ilabi na nga anana sa La Nina Watch ang Pilipinas din gibanaban ng dulan sa 60% ang chance nini karong Hunyo hangtod Agosto. Mato di DOST 7 Director Engineer Jesus Zamora Jr. nga may nungdanon gid ang pagsubay sa mga LGU sa mga pag-uwan, ilabi na nga ang pag-asa kanunay nga maghatag og updates. Pinaagi sa subsub nga monitoring makahimo og mga lakang ang isig ka LGUs, ilabi na ang mga local DRRMOs aron kapugngan pa ang pagguba sa mga propiedad ug uban pa. Sama sa ubang ahensya, mas giagad dinuon sa DOST ug siyang attached agencies ang kaluwasan sa matag tao. So we have to really intensify and enhance our monitoring system. That's how we work. And we work together as Ingon Pangini Secretary, one DOST. Gawas sa kinabuhi sa tao, giatagan usab og gibug-aton sa DOST ang pagsiguro nga di maamong ang food security sa komunidad tungod sa pagbag-o na sa panahon. Usa kini sa mga tukion sa umaabot nga Visayas Regional Scientific Meeting nga may tabo karong Mayo 27 hangtod 28 dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Uban ang mga kadagkuan sa DOST Central Office ug ubang eksperto, hisgutan ang nagpadayong epekto sa climate change ngadto na sa iyang food supply. Kana aron kalikayan usab ang krisis sa pagkaon nga dala na sa pagbag-o-bag-o na karon nga panahon. Because of that, Secretary, we can have also encounters with our national scientists and academicians that are who are members of the National Academy on Science and Technology. Sa pagkakaroon nitambag ang DOST sa komunidad nga kanunayon na pagpangandam ilabi na sa La Nina bisan pa man og natagamtaman na sa mga kayutaan ang kadaot nga dala sa Huaw. Gian Navarro, CCTN News. Nakikita si Gobernador Gwendolyn Garcia sa mga sakop sa Santo Niño Parish o kagamahanan sa lungsod sa Poro karong hapon. Gituki nila ang kabalakan ni Reverend Father Joel Bonza bahin sa pagpamutol sa kapin 700 ka mga kahoy aron palapdan pa ang mga dalan sa maong lungsod. Gihimug-atan hinuon ni Garcia nga walay mga kahoy ang gipamutol samtang gipasimento ang kapin 13 kilometros nga provincial road. Gisiguro hinuon sa habig sa LGU ug sa simbahan nga makahimo og maayong sulbad aron mabalanse ang pagpanindot pa sa dalan ug pagpanalipod sa kalikupan. Apil sa mga nitambong sa mong meeting ang mga sakop sa Gonzaludo Construction and Development Corporation nga mao'y nagtrabaho sa maong road widening project. Public Employment Service Office Conpeso sa Lapu-Lapu City pinagi sa Barangay Peso mopahigayon og duha kaadlaw nga special recruitment activity karong Marso 23 kun Mayo 23 hangtod na sa Mayo 24 diha sa Barangay Pahak. Gibutyag kini ni Kim Francisco ang pangulo sa Peso Lapu-Lapu nga kapin sa 3,000 ang gitanyag nga job vacancy sa grupo sa EMS para sa trabahong job operator. Ubos ni ining kompanya mao ang Mitsumi sa Danao o Naga City. Lakip na usab ang Frufood nga
nanginahanglan og libuan ka mga production operators tungod kay season karon sa mangga. Maong miauhag si Francisco nga niadtong mga nangita og trabaho nga haom sa kwalifikasyon nga mosalmot sa maong special recruitment activity. So mo na nga among gihangyo no ang mga job seekers nato nga mo tunga no ngita trabaho di ay daghang opportunity sa libuan ka mga trabaho ang nagpaabot kanila. Kapin 500 ka mga batang babae sa Lapu-Lapu City ni pahimo sa libreng HPV vaccination. Apan nabandayan sa usa sa mga konsihal nga daghan ang nagduha-duha sa maong bakuna bisan pa man og lehitimo kini. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Pelerca. Mikabat sa 547 ka mga batang babae nga nag-edad og 9 ngadto sa 14 anyos ang midagsa sa Barangay Basak Gym, Lapu-Lapu City ni adtong Sabado alang sa gipahigayon nga human papilloma virus kun HPV vaccination. Gibutyag ni City Councilor Emilio Galaroza ang Committee on Health nga gisiguro nila ang maong edara tungod kay samtang dili pa sila sexually active, protektado na sila sa maong virus. Kay 99 to 100% of cervical cancer is caused by HPV, human papilloma virus. As I have said again, which is a vaccine preventable disease. Kung matakdan ka o virus, HPV, not all man po nga mo develop ka cancer. Pila ra ka percent. Pero some percent spontaneously maayo, some mo convert in the future into cervical cancer. Target sa maong mass vaccination nga 1,000 ang mabakunahan, kundiin ang mga lumulupyo sa Barangay Basak mao ilang gihimong pilot study. Apan lakip usab sa prioridad mao ang Barangay Marigondon ug Barangay Gunob. Apan bisan og wala maabot ang ilang gilaumang kadaghanon, daghan na gihapon kini matod ni Galaroza, ilabi na nga dili malikayang hisitante pa ang ubang mga ginikanan kung bakuna ang hisgutan. Nagkano na siya nga numbers. Actually, sa katuwa numbers, no, nindot na to because of the vaccine hesitancy. Dugang pa ni Galaroza nga ang nakuha sa maong mga bata ni adtong Sabado mao ang first dose ug 6 ka buwan ngadto sa usa ka tuig gikan na dawat nila ang first dose, mudawat na usab sila sa ilang second dose. Maong gikinahanglan nga magpa-second dose sila aron nga dili mawad-an og bili ang ilang pagpabakuna. Gi-secure gyud nato nga makadawat silang second dose. So naa natay vaccine nga prepared for them nga maka-receive gyud silang second dose 6 months from now to 1 year para effective yung vaccine. Kay if ma-miss nila ang second dose, useless. Mura ra kag wa ka mo resibo vaccine. Sigun usab ni Galaroza nga kung paliton ang maong vaccine, nagkantidad kini og 4,000 pesos ngadto sa 6,000 pesos, maong dako na kayo kining tabang alang sa kadtong mga nakapahimos ni ini. Crystal Joy Pelerca, CCTN News. Gikasuhan na og physical assault o child abuse ang 24 anyos nga uyuan nga nagulata sa 7 anyos nga batang lalaki diya sa may Alupis, Barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo. Kini mao'y gikonfirmar sa Labangon Police Office kung Police Station human gisangat ang reklamo ngadto sa Cebu City Prosecutor's Office. Ana-ana sa kustudiya sa iyaan nga mao'y legal guardian sa bata nga tagalungsod sa Konsolasyon. Gibutyag usab ni Josel Sasida, ang administrator sa Barangay Labangon, nga padayon gihapon nilang bantayan ang kahimtang sa bata o hatagan kini og unsay gikinahanglan. Samtang ang Department of Social Welfare and Development una na usab nga nipahibaw nga mutabang sa bata ilabi na sa stress debriefing ini tungod sa trauma nga nahiaguman. Musunod, lalaking nagduwa og ginataw sud sa mall. Gipangita na sa Cebu City PNP. Kanaw guban pa mga balita sa pagbalik sa Zairi 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule.
Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Calling all leaders of Catholic Charismatic Renewal Communities, diocesan coordinators, and spiritual directors. Be equipped, be formed, be informed of the worldwide movement of the Holy Spirit through the first National Charismatic Leaders Conference to be held on July 27 and 28, 2024 at the International Eucharistic Congress Convention Center in Cebu City. The theme of this special gathering is taken from the Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8. You will be my witnesses. Together, we have a mission to bring people closer to God in our synodal journey. Let us be united. The Charis Philippines First National Charismatic Leaders Conference. Be inspired by speakers from Charis International, Shane Bennett and Cyril John, together with charismatic theologian Moses Catan and Filipino lay leader June Cruz. Grow in faith, fellowship, and leadership, and be part of something extraordinary. Charis Philippines First National Charismatic Leaders Conference. Register now and witness the power of the Holy Spirit. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. Deadline for registration is June 30, 2024. For your internet connection and for the signal of your cable TV, so fast and straight that transmission to your home. Cine Cebu offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. For your internet connection and for the signal of your cable TV, so fast and straight that transmission to your home. Cine Cebu offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sugpil na ka, Dri, ha? Ay, paginarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-puyab na ka? Kinsa man ang mukhang masakitin nato din ay karoon ha? Kinsa! Kung sibuti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Ano pa?
aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga lama, hanap na. Dear Tatay, tunog na unlod na. Nganong handungan. Wailaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon natay relasyon kang Isus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unlod na. Balik sa ato mga balita, lalaki nga nagduwa sa iyang kinataw sud sa kamol sa dakbayan sa Sugbo, nakuhaan og video sa babae nga tinun-an. Kapulisan sa dakbayan sa Sugbo mopasaka og duha ka mga kaso sa maong lalaki nga padayon pakarong giila kung si kinsa ang maong nga lalaki. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nag-viral sa social media ang video sa kalalaki nga nagduwa sa kinataw sa sudod sa food court sa usa ka mall nga nanimutang sa dalan Natalio Bacalso ug Leon Kilat sa Dakbayan Sugbo kagahapon sa hapon. Si Inday May tinun-an sa usa ka tunghaan do sa mga mall ang mibutyag nga pasado alas 4 sa hapon uban sila sa iyang mga classmate nga nagpa-clearance tungod kay gutom na nakahukom sila nga sa dili pa mamauli mga unang-una sa food court sa mall. Silang paglingkod naman ni Inday May ang lalaki siyang atbang nga sige matud pa og tan-aw niya apan wala lang niya kinitagda apan pipila ka gutlo ang milabay padayon ang pagtutok sa maong lalaki kaniya nga naghawid na siyang cellphone ug dako na lang ang ilang kakurat uban siyang classmate nga ang lalaki nagduwa kini sa kinatawo. Dali siya nga mikuha siyang cellphone ug iyang video ang gihimo sa mga tao ug gisumbong unta sa gwardiya sa food court apan dali ni nga mibarog ug minagan pahilayo. Gisumbong ni Inday May sa iyang amahan ang nahitabo ug iyang gipahibaw nga nakuhaan niya kining video nga mao na sab ang mi-upload sa Facebook account niini nga nakaani dayon og pagtagad sa mga netizens. Tungod niini ang kapulisan sa Dakbayan Sugbo mohimo sa investigasyon labot sa mga insidente sa pagbinasto sa usa ka lalaki sa sulod sa publikong lugar. Mato ni Police Major Philip Libres ang hepe sa Carbon Police Station nga iyang ipasubay sa ilang investigador kung kinsa ang maong lalaki. Nakigalayon ang sab sila sa tinun-an nga biktima uban sa mga ginikanan niini aron sa pagsang-at og formal nga reklamo. Duha ka mga kasong posibleng atubangon sa mga lalaki kung mailhan na kini mao ang kalapasan sa unjust vexation ug ang bagong balaod nga Safe Spaces Act kung bawal bastos law. So far no sa akong tan-aw nako sa video, so nakuan siya sa kaning unjust vexation then with kuan sa atong WCPD, so ato siyang gikuan basin nabilong pud siya aning sa Safe Spaces Act, so kay ang iyang gibuhat naman sa public nga malaw-ay sad. So muna ato ang so far mo nang duha ka kaso ato ang i-prepare against aning nagbuhat nga kuan bati. Sa pagkutlo ni balita, wala pa mailhi kinsa ang maong lalaki nga nag-viral sa social media. Apan nanawagan si Libres sa mga tao nga nakamayong sa dagmay niini nga makigalayon sa kapulisan. Base sa video, maklaro ang panagway sa suspitsado. Gani daghan ang naka-screenshot sa dagway niini ug dili na lisod sa kapulisan ang pag-ilamato ni Libres. Kanano mas kuan kining suspect o basin masultian sa silingan or makadungog ni siya or makakita sa balita. Ako lang nga pwede maori sa diri sa station para atubangon na sad niya ang iyang bati nga buhat sad. Para dili na sad ta magkuan og panahon para masurti na to ang ato ang trabaho. Pero bisan pa og dili sad siya mo surrender diri sa station ato sad buhaton kutob sa atong mahimo nga ang balaod mabot gid sa iyahang nataran sa iyahang panimalay nga iya gyud kining pagabayaran gyud. Awhag sa kapulisan sa publiko nga kung makasugat og ingon niini nga sitwasyon nga dunay nagbinastos kanila, labing maayo nga itaho dayon sa kapulisan aron mahatagan gilayon nila sa dinalian nga pagtagad. Arnold Bustamante, CCTV. Usa ka patay nga bagong himugso nga puya nakit-an sulod sa shoebox sa Barangay Subang Dako, syudad sa Mandawi. Gibanabana nga naa sa siyam ka buwan ang pangidaron sa maong puya gikan sa iyang sabakan. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino.
Napalgan ang usa ka patay nga bagong himugso nga puya sud sa usa ka shoebox sa Uwano Avenue sa Barangay Subangdako, Mandawi, alas 6:30 kaganinang buntag. Ang maong shoebox gisud pa usab sa usa ka maroon nga bag. Ang insidente gireport sa usa ka lumulupyo ngadto sa Centro Police Station nga gilayon usab gi-turn over sa istasyon ngadto sa City Social Welfare and Services alang sa paglubong. Ang puya usa ka lalaki ug ingong ana-ana sa 8 ngadto sa siyam ka buwan. Matud ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro ang tigpamaaba sa Mandawi City Police Office nga dayon karon ang investigasyon aron masuta kung kinsa ang nagbilin sa patay nga bata. So mao pa na ang ato ang i-check. So kinsa basin sad pod og from not from Mandawi or asa man og taga Mandawi mao sad po na ato i-check. Hopefully na tatay makita sa CCTV or naay makagib og information kung kakinsay owner ana nga bag, kinsa sad pod ang posible na inahan aning bata nga namatay nga gibilin ra sad po dinha sa bakante nga luna diri sa North Drive. Kung matino ang identity sa naglabay, mahimo kining mapasakaan og kaso nga infanticide. Mary Rose Garino, CCTN News. PRO7 nakasakmit na og kapin sa tunga sa bilyon ka pesos nga kantidad sa illegal nga droga sa nakalabayng 5 ka buwan. Dulaan sa 3,000 ka mga drug personality ang nadakpan usab sa subsub nga kampanya sa kapulisan dinhi sa Rion 7. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Kapin sa 500 milyones ka pesos kabalo sa illegal nga drugas na ang nasakmit sa Police Regional Office 7 atol sa 5 ka buwan nga anti-illegal drug operation nga nagsugod nitong Enero hangtod sa Mayo 2024. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerard Espilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Abirin, hepe sa kapulisan sa Central Visayas nga sa mao nga gidikanon sa illegal nga drugas nga nasakmit 2,700 ka pinosab ka mga drug personalities sa nangadakpan. Nagpasalamat ang PRO7 sa komunidad nga kung wala sila motabang sa kapulisan, dili nila makuha ang nga supply sa illegal nga drugas nga gipalusot sa Central Visayas ug daghan unta nga kinabuhi ang madaot kung naabot pa kini didto sa karsada. Ang resulta nimo ang pagdeklara sa 62% nga barangay sa Tibok Rion City nga drug cleared barangay sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Operation. Kini dili po ni siya mahitabo kung walay community nga solid nga nagsupport sa Police Regional Office 7 in the fight against illegal drugs. As a result of this, 62% of our barangays here in Central Visayas were already declared as cleared by the Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Operation. Yang ko ni Pilari nga doon na pa sila dakong hagit, ilabi na nga daghan pa nga supply sa illegal nga drugas ang ilang masakmit sa panahon silang simultaneous anti-criminality and law enforcement operation kun sa Cleo. Subling ipahibaw sa kapulisan nga bisan sa kadaghan sa makuha nga illegal nga drugas, wala pa sila makamonitor nga naa sa sugmo ang himuanan sa Cebu. Sanglit gikan paghihapon kini sa laing rehiyon ang mong supply. Ang malampuson nga pagkasakmit sa mga gidaganon sa illegal nga drugas tungod kini kay ilang nasubay ang ruta sa mga drug courier nga modala dinhi sa Central Visayas. Mao ni rason nga dagko kay tagnadakpan because we have already intercepted ang ilang mga ruta. So kining atong mga drug traffickers po they always institute mga alternative routes. Mao nay atong siging gigukod. Bisan silang paghingusog sa kampanya sa illegal nga drugas, sila usab nga gipalambo ang demand reduction pinagi sa pagpatuman sa mga programa sa kabarangayan aron kadtong mga tigamit sa illegal nga drugas dili na mobalik sa naandan nga bisyo. Arnold Bustamante, CCTN News. Nakuryentihan ang duha ka signage installers samtang nagtaod og school ads sa may H. Franco Building kagabi sa Barangay Tipolo sa syudad sa Mandawi. Ang installer giilang nga silang Eliseo Lagaras ug Anton Parawan, puros residente sa Mandawi City. Mato di Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro sa Mandawi City Police Office nga nagtaod ang duha og advertisement alang sa usa ka tunghaan sa katulong andana sa building. Apan kalit lang nga ni spark ang wire sa ilang dapit ug nakuryentihan ang duha ug nangatagak hinungdan nga sila nangaangol. Luwas na hinuon sila karon human daling madala sa Mandawi City Hospital. Mo kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.